Ka-adventure ang back my channel Renato Kilaton. May ka-adventure atong ari ang panginabuhi sa Bulanon kining manarsikad ka-adventure. Pila na katuig, ma'am? Biso. Pila katuig sa manarsikad? Napo katuig. Pamilya din na ka, ma'am? Oo, babae. Pilang bata ron? Solo, pero may duha. Tuloy ang bata ka-adventure nya. Mo na gyud panginabuhi mo kaning ma'am kanang panarsikad. Imo na ning kaugalingon? Oo, babae pa po ba na internet? Labang pa sa Ito mga kabagyan ni kanang kuan kanang hatag dito mo na yun. Ini sino may taga ano tag sumana kang bayad ani? Kadadlaw. Taga adlaw 50 ka adventure kada adlaw. Magbayad siya kada adlaw og 50. Nya dito na impas. Pila pud ka buwan impas? Buwan. 20 ka buwan. Pila ni ka kita yung mga impas? Ano naman? Kita nga na to, ma'am. Evangeline Honyo. Mo ni si Ma'am Evangeline Honyo ka-adventure. Kuan pila pagidaro na karon, ma'am? 41 ka-adventure. Mo na gyud yung panginabuhian, ma'am. Tuloy yung bata. Si Mr. sa trabaho. Wala po ba? Wala po siya nagpada. Sa Manila. Tuwas Manila yung Mr. ka-adventure. Wala pa daw yung Mr. ka-adventure. Tuloy kayo si Ma'am. Napo nakatuig nga manarsikad. Kini panginabuhi ka-adventure sa mga Bulanon kining manarsikad ka-adventure si Ma'am Evangeline Honyo. Evangeline Honyo. Tuloy ang bata. Unya yung mga bata niya na. Nagduha. Ang dami niya na. Na estudyante grade 6. O ka-adventure karon mosakay ta ni Ma'am. Ay hatod ko dito, ma'am, ato po sa gym. Dito pa sa kanang central, ma'am. Tuyo ka to sa kanang sa Dario. Okay ka-adventure at mosakay ta ni Ma'am. Ma'am. What's up ka-adventure? Magpahatod ko ni Ma'am ato sa gym. Okay na ba ang panarsikad? Ang lagi kaya. Kapo naman. Kanang usakan daw kinakay kita dito. Kita rawanan kapag ramang may ngawa. Tungkol sa sitwasyon. Mukita na ka mga kapigatos. O ka-adventure sa usa ka adlaw, mukita si Ma'am o kapigatos ka-adventure niya. Kana kapigatos, ma'am. Kuha na nasa 50 wala pa. Wala pa. Lugod ko. Hindi ko pahuway. Hindi ko dito. Tagsarap. Matanggingan. O kuhaan ka ng usay o kusog ka sakay, mukita po kagtag 200 ang adlaw. Oo. Isang patang ang may pakyawan. Huwag na ipakyaw. Na po na ipakyaw di epot. Parang 1 round. Oo. What's up ka-adventure? Kano ka-adventure? Nisakay ta ni Ma'am at tapadong sa gym, sa Central School. Aja, tuyok tato ka-adventure sa si Ario. Di ba bugat? Kanam, di ba bugat? Kanyakan? What's up ka-adventure? Atas panginabuhi sa Bulanon kining driver of tricycle ka-adventure si Ma'am 41 anyos si Ma'am Evangeline Honyo. Ato sa gym, mag-gym. Ari sa ari sa
sentral ana ulong sa ato po sa poblasyon sa Barangay Hall niya ato dito sa si Ario. At hangin. Okay na? Kira na. Okay, ka-adventure karon tatawag ka-adventure atong pulihan si Ma'am ka-adventure. Tataod arong maka mahuwat po si Ma'am. Ang driver ka-adventure siya na po ang atong pasahero ka-adventure atong pulihan o drive si Ma'am ka-adventure. What's up ka-adventure? Nagkaroon sa Panginabuyan sa Bulanon kining driver o si Ma'am ka-adventure siya na po akong pasahero ka-adventure. Motistiko ka-adventure o gala sa tricycle ka-adventure. Anak lang mo ma? Ka-adventure. Sa ita ka-adventure kay mul padung taligo ka-adventure. Ingani ang kinabuhi sa tricycle driver ka-adventure. Siya hilabi na ni Ma'am Evangeline Honyo. Hindi ni siya palabiag sikat ka-adventure kay kung iyong palabiag sikat ka-adventure, hangaton ka ka-adventure, mura na siya kanang mura na siyang i-relax ka-adventure. What's up ka-adventure? Tayong pasahero karon si Ma'am. Mo ni paginabuhi ni Ma'am Evangeline Honyo ka-adventure sold sa nako katoy ka-adventure. Kanang okay po ka-adventure mura kanang exercise food ka-adventure. Kaway Ma'am Evangeline, kaway. Muli akong pasahero ka-adventure si Ma'am Evangeline. Hangat ni siya Ma'am ug anang saka-saka no. Bilang kargahan kang duha. Duha ka tao. Murag. Atoy ka-adventure. Pahay ka-adventure. Wag yung iyan. Hangat ka adventure bisag si Ma'am lang sa akong karga. Taga-sangot, taga-patima. At taga Patima ka. Do. Purok 5 taga Barangay Patima si Ma'am Evangeline. Honyo. Tulo yang anak ka adventure. Mo ni ang panginabuyan sud sa napo katoy ka adventure. Hangat na rin ka adventure. Kana ba yun? What's up ka-adventure? Nami karon diri sa lungsod sa Ubay, Bohol. Karon akong ipulihan ang
driver ka adventure si Ma'am Evangeline Hulyo ka adventure. Mo niya panginabuhi sud sa po katoy ka adventure. Ay hangat to. Hangat kayo kalpinchor nami karon sa lungsod sa Ubay diri sa Catholic Church diri sa lungsod sa Ubay kalpinchor. Ako karon ni live karon ka sa tricycle hangat ka kayo video. Kasi ma'am atong Railo Adventure makita ka adventure ang pagkaging hangat na gyud mga mo ni panginabuhian ni ma'am suod sa napu katoy ka adventure kining pagpanarsikal ka adventure. Koy. Hangat gyud Ikan mi sa nagpatod ko ni ma'am sa gym unya. Ako lang po ni da ka adventure ikan sa municipality sa munisipyo sa Ubay. Di padong nami karon sa Ubay Public Market ka adventure. Hangat man adventure. Okay na. Hangat ka adventure. Oh, kaway. Pag-adventure Kami si ma'am gabi ka. Prosecutus ma'am nga nili ka kinabuhi sa manarsing adventure. Hangat kayo bisag si ma'am ra akong karga ka adventure, hangat ka adventure. Tamo tag duha mo no, duha tulo. Ara jud bugata. Karga tulo pa do. Di ka mo karga og tulo. Dire kay sa taon man pa. Dire noon. Para malugsog. Okay, what's up adventure? Amo ni panginabuhi sa Bulanon kining pagpanarsikat ni Ma'am Evangeline Hulyo ka adventure. Mag-adventure.
Sakay na po tayo. Balik tayo to, ma'am. Ah. Parang bukat dito mo yung dito no? Bukat dito. Ikaw kadbinchor at sa kadbinchor karon niabot na mi kadbinchor diri sa mong giabutan kanina. Marag ni try ko og drive kadbinchor hangat-hangat yung kadbinchor sa motag ni sakaon nga bugaan ng habog-habog unya. Si ma'am nagalayong karga sa motag duhay karga kadbinchor. Mo ni panginabuyan sa ato mga bulaan kadbinchor kini si Ma'am Evangeline Honyo kadbinchor taga Barangay Fatima, Purok 5 kadbinchor tulo yang kabuk yang anak. Yang Mister Toras Manila o nagpada yang Mister Kadbinchor mo nang naningkamot si ma'am para siyang pamilya Kadbinchor mo nang ubogid si ma'am inangat kanang si binanya Kadbinchor sa pag-drive niya sa tricycle. Oy Kadbinchor, maghinaot ko nagmalipayon sa akong video. Ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayo kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Salamat Kadbinchor, God bless. Koy ma'am koy. Thank you.